yawan man pud ta ng introduction mo. Salamat sa Ginoo. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Ningian na imong tapad, tanawa, smiley sa imong mata. Nindot kaayo nga naay kauban sa pagsimba sa Ginoo. Amen? Let's all get ready for the Word of God. Kuha imuhang Bible, abrihi. Kung electronic ang imuhang Bible, i-click. No? Ayaw lang i-apil og click si Lazada or si Shopee. No? Or Messenger baka ha, or Facebook baka ha, or kung nabay nag-games din ha, wala na ilabot. Only the Word of God. Because this time is dedicated for the Word of God. Amen ba? Salamat sa Ginoo. Abrihi din ha sa John chapter 14 verse 16 hangtod sa 17. Juan 14 sugod ta sa bersikulo 16 hangtod sa 17. Okay, are you ready? Salamat sa tulungan ning yes. Andam na ba mo? Salamat sa Ginoo. Atong basahon ang pulong sa Ginoo. John 14:16 hangtod sa 17. Go. And I will pray the Father, and He will give you another helper, that He may abide with you forever. The Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees Him nor knows Him. But you know Him, and He dwells with you, and will be in you. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong, magampu ta. Ginoo, daghan kaayong salamat karong buntaga ani sa second service, Lord. Amo ning gitugyan kini nga time diha kanimo as we continue to be in connection, Lord God, with your presence this morning, as we continue, Lord, to open up our hearts, Lord God, for your word, to pour in, Lord God, nganhi kanamo Ginoo, to minister unto us, Lord God. Mag-usab Ginoo sa among hunahuna, mag-usab sa among kasing-kasing Ginoo, mahitungod kanimo, Holy Spirit. Lord, we only allow your Holy Spirit to move in this place. And Lord, wala namin lain gitugutan pa, wala mi gitugutan disturbo lang yaw nga panghuna-huna. O unsa man Ginoo nga dili gikan kanimo, Lord. Ginoo, mahimo mi, Lord God, nga panudlanan sa imong pulong karong buntaga. Salamat Ginoo sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Amen. Manglingkod mo. Welcome sa second service. No, sa atong mga first-timers, welcome kaayo. No, salamat nga ning hatag ka sa imong panahon karong buntaga to be with us. No, this is the Happy Church diri sa Pagadian City, and we hope nga mahimo kang at home dinhi uban sa fellowship sa mga kaigsuonan ug mobalik ka sa sunod Domingo. No, salamat sa Ginoo. No, kabalo ta mga igsoon sa diha mo minata sa pulong sa Ginoo. Ato ang focus is naagyud sa pulong sa Ginoo. Amen ba? No? Na atong Bibles as well as ato ang kanang note-taking materials, ato ang notebook, ato ang ballpen. Amen. No? Sa mga kabataan, nag-edad og 7 years old to 12, pwede nato sila manaugon dito sa silong na apod sila ilaha nga kaugalingon nga panagtigom para makakat-on pod sila diha sa Ginoo. No, sa mga toddlers nato nga naara din ha, natay mga lingkuranan nga mapahaluna sila para ang tanan maka-concentrate gyud sa pulong sa Ginoo. Amen. This month, do na tay bag-o nga theme, naghisgot ta mahitungod sa Holy Spirit. In a Holy Spirit. Muna ato ang gisgutan sugod atong unang Domingo last Sunday, no, for the month of October. No, and last Sunday, let's have a very short review. Last Sunday naghisguta kinsa ang balaang espiritu. No, kinsa tungod kay persona manggud ni ang Holy Spirit. No, who is the Holy Spirit? No, and we learn that ang Holy Spirit, He is God Himself. Diyos siya. Amen ba? Kinsay nakasimba atong Sunday, atong Domingo, taas kamot.
Oh, first, second, or third service baka katong ni Agi. Salamat sa Ginoo, no? Pahinduman ta karon. Oh, katunta nga ang Holy Spirit is the third person of the Holy Trinity, but He is not less than the Father. He is not less than the Son. Sabta nato na? Ako mong gi-encourage to say amen. Para dili ta katulgon ba kay basin makatulog bitaw ta kadugayan nga wala tay gibuhat. Naglingkod ra ba ta din ha? Kahago ra ba ning maglingkod? Tama ba? Hago kay makatulog gud ta usahay. So ako mong gi-encourage to react, say amen, no? That is also to encourage your spirit within you nga kanang to be receptive gikan sa pulong sa Ginoo. Og maka-encourage pud na nako dinhi nga kanabit na ay naapa din naminaw nako kay kung wala nako madunggan, muli na lang ko kay way naminaw nako. Okay ba? Salamat sa Ginoo. And we learn that the Holy Spirit, He is not the Father and He is also not the Son. He is the Holy Spirit. He is a person. Persona siya. So parehas imuhang tapad diha karon persona po na siya. He is the indwelling presence of God in each one of us who have received God's salvation. Siya ang presensya sa Dios nga nagpuyo sa imong sulod. Amen. He is the seal, ang silyo sa matag magtotoo. Wala siguro kay tatak sa imong agtang diha karon, pero in the spirit realm, the Holy Spirit is the seal within you. Mailhan ka sa spiritual world nga ikaw naanay tag-iya. Amen? Kisa may tag-iyan nimo? Salamat sa Ginoo nga nakaila ka kinsay tag-iyan nimo. Otherwise kung wa ka kaila kinsay kisa may tag-iyan nako. Basin kulurom ka. Importante kaayo nga makabaluta nga gisilyuhan na ta sa balang espiritu ug nakabaluta nga ang tag-iyan nato mao ang Dios. Amen. Today, padayon ta sa pag-ila sa Holy Spirit, pinaagi sa pag-ila unsa iyahang mga buhat. So, the title of the message this morning is Knowing the Holy Spirit, the works that He does. Pag-ila sa Holy Spirit sa iyahang mga buhat. Unsa may gibuhat, unsa may role sa Holy Spirit. Importante kaayo nga dugang pagyud ta nga makaila sa balaang espiritu. Gusto ba ka ana? Salamat sa Ginoo. So, unsa bagyoy ginabuhat sa Holy Spirit? We must know that what God does comes from who He is. Kung unsay gibuhat sa Ginoo, nagagikan na siya kung kinsa siya. His works always reveals His identity. Iyahang ipangbuhat kanunay na nagpadayag kung kinsa siya. Example, the Lord provides, He provides, the Lord provides because He is Jehovah Jireh. Kaila bata na? Kabaw bata na? The Lord heals because He is Jehovah Rapha. Amen. So, naghimo siya, nag-perform siya because of who He is. So, importante ka ay makabaluta sa Holy Spirit kung unsa iyahang ginabuhat. Kaya makabaluta, kinsa pagid ang Holy Spirit. Amen? Alright, let's go. Number 1, unsa day works of the Holy Spirit. Number 1, the Holy Spirit enables us to live as Christians. The Holy Spirit enables us to live as Christians. Ang balaang espiritu nagahimo nato. Enable, nagahimo nato nga magkinabuhi nga mga Kristohanon. Kinahanglan makabalutan maigsoon nga ang Kristohanon dili na siya relihiyon. Amen? Kinahanglan makabalo ka nga dili na siya pundok sa simbahan. Ang Kristohanon. Ang Kristohanon mga tao nga gidawat nila si Ginoong Hesus nga ilahang Ginoo ug manluluwas ug nagsunod
sa iyahang pulong. Amen? Nagsunod, nag-obey sa pulong sa Ginoo. So the Holy Spirit enables us to live as Christians. The Holy Spirit is the enabling power of the believers. Amen? Ang Holy Spirit mooy gahom nga naa sa atong sulod. No, atong Domingo kaybalutan nakakatunta nga ang Holy Spirit mao ang presensya sa Ginoo nga nagpuyo sa ato ang kinabuhi. Amen? Karon ang presensya sa Ginoo nga naa sa ato ang sulod mao ang gahom nga nagahimo nato pagkinabuhi sama nga Kristohanon. Meaning, pagkinabuhi sa bag-o nga kinabuhi. Romans chapter 8 verse 1 ug 2. Romans 8 verse 1 ug 2. Sa NLT nga version, nag-ingon, "So now there is no condemnation for those who belong to Christ Jesus." Do you belong to Christ Jesus? Nag-ingon na ko ganina nga natay gisilyuhan na ta sa balang espiritu ug naay nakapanag-iya nato. No? So, nag-ingon din nga there is no condemnation for those who belong to Christ Jesus. And because you belong to Him, the power of the life-giving Spirit has freed you from the power of sin that leads to death. This is so powerful, mga igsoon. Balikon ako. Nag-ingon niya tungod kay tag-iya na nato ang Dios, noon, ang tag-iya nato mo ang Dios. Amen ba? Wala na condemnation. Unsa man ang condemnation? Kanang pagkasinudyaan bitaw. Because kitang tanan nakasala manggud ta. Nakasala ba ka? No? Ingon ang pulong sa Ginoo ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Wala na kaabot sa standard sa Ginoo. Bagsak. Patungod kang Ginoong Jesus, nahimo tang napasiguli, nahimo tang napasaylo. Nakadawat ba kag pasaylo? Amen. Salamat sa Ginoo. Now, nag-ingon din ha, wala na no, unsa nang condemnation nga ni pagkahinukman. Dili na ka, you are not judged by your sin because acquitted naman ka. Amen? Oh, nalipay ba ka, ana? Kay, ang punan sa Ginoo nag-ingon magod, ang sala, dunay silot, dunay punishment. But ang nakadawat sa Ginoo, cancel na, acquitted na. No? So dili na ka, wala na kagi-judge. Wala na kagihukman. Wala na kagikundina sa imuhang sala. Kay iya na ka ni Ginoong Jesus. Iya na ka sa Dios. Ug ang gahom, inagahom. Ug ang gahom, dinha sa Espiritu, na naghatag og kinabuhi, mo'y na'y nagpahigawas kanimo. Amen? Mo'y nagpahigawas kanimo og kanako, gikan sa gahom sa sala, nga nagdala ngadto sa kamatayon. Maunang, ang Holy Spirit, in some translations, diha sa John chapter 14, 16, nag-ingon din ang Holy Spirit, gitawag siya nga helper, gitawag siya comforter, gitawag siya counselor, o gitawag siya advocate. Grabe, no? No? Sometimes nagbasa, dugay na ko basaan ni nga passage, but the more nga nagtuon ko karong simanaha, the more ko nga nakaila, nga ang Holy Spirit, grabe di kaay siya og kanang role sa ato ang kinabuhi. Nga naman, because dili manggod ta, without the Holy Spirit, we don't know how to live as Christians. Di ta kabalo pag kinabuhi sa bagong kinabuhi, oy. Because naanad manggod ta sa kangit-ngit, sa una. Naanad manggod ta sa sala. Dali ra kay ta mamakak, dali ra kay ta makapangawat sayon, ra kay na para sa ato, dili na struggle. Pero sa dihang nahimo kang Kristohanon, struggle, di ba? Tinuod. No? Struggle min ka, lisura ka ayo kinabuhin ko, ano'y balaan, murag, lisod ka ayo, murag, imposible man ka ayo na. Yes, it's impossible jud ka ayo pag kinabuhi ng Kristohanon without the power of the Holy Spirit.
Amen. Palakpakan nato ang Holy Spirit. Yes. Hallelujah. Oh, mo nang siya ang enabling power inside of you. Siya ang gitawag og helper, magtatabang nato. Tabangan ta niya, sige. No, kaya nini mo. No, in some translation, nag-ingon pa diha, encourager. The Holy Spirit encourages you to live the new life. No? Kay, sa tinuuray lang, sa dihang gidawat nato si Ginoong Hesus, sa dihang naka-encounter ta, dili man perfect ang atong pagkinabuhi, di ba? No, mapakyas paghihapon ta, no, labi na katong gikan sa encounter, usahay ang sala magbalik-balik ang temptation, magbalik-balik, mag-atang sa purtahan ang temptasyon. Mag-atang sa purtahan ang paghimo sa sala. Oh, ang yawa duol kaayo. Pero hinumdumi nga ang gahom sa Holy Spirit, ang gahom sa Ginoo nagpuyo na nimo. Ug mo na'y naghatag nimo og gahom sa pagkinabuhi, sa bag-ong kinabuhi dinha ni Kristo. So, He helps you. The Holy Spirit helps you. The Holy Spirit encourages you. The Holy Spirit comforts you. Sa diha bitang mapakyas bitaw ta, makasala ta, unsa may bation nato? Kaulaw. Sa mo yung nga dili tatakos. No, maulaw ta. Una sa tanan, maulaw ta sa Ginoo, maulaw ta sa tong sa leader, maulaw ta sa tong pastor. Mo nandun na mga Kristohanon nga sa diha makasala. Dili na mo apilog cell group. Dili na mo simba. Ngano man, naulaw tungod sa sala. The work of the Holy Spirit, He comforts us. Moingon siya ang tiog nga nasa sulod ang gahom nga, okay ra na, pangayog pasaylo, balik sa cross. Oh, dawatang pasaylo ni Ginoong Hesus. Pahuga sa bala ang dugo ni Ginoong Hesus. And then, mahimo na po nimo. Tabangan ta ka. Makahimo na po. He is the counselor. No, He is the advocate. Kana bitang sa korte, kinsabay napasakaan ng kaso din nga ni atubang na og judge. Kanang sa korte bitaw or dili na tamo nabugat kay korte. Kanang sa barangay. Kanang sana gihusay sa barangay. Adto ni kapitan, di ba? Na may duha ka side, na nakasala, na nasadaan, dayon na ay mga witness, dayon na ay mulab, na ay manlalaban. No, na ay counselor. No, sa korte mo na siya ang itsura, ang picture. Doon ay advocate, doon ay manlalaban. Kabalo ba ka nga ang Holy Spirit ang imong manlalaban? Oh? Sa dihang makasala ka, ang yawa sigig tulisok nimo, nakasala na pugka. Nagsuga na pugka, sigarilyo na pugka, nakainom na pugka. Ingana ang trabaho sayaw, sig tuligsok nimo. But kabalo ka ang Holy Spirit, siya ang manlalaban, imuhang counselor, ang imuhang abogado. No? Siya ang imong manlalaban, mulaban siya nimo, dili siya mo tulisok nimo. Amen? Muna ang Holy Spirit, muna ang iyahang trabaho, muna iyahang pagpamuhat. Munang we cannot move on to the new life nga gihatag sa Ginoo sa atoa without the power of the Holy Spirit. Because we would always be under attack by our enemy. The devil. Mahimo tang helpless on the side kung wala ang gahom sa Holy Spirit. The Holy Spirit who dwells inside of us is the power that enables us to move from the old sinful life to the new holy life. No? Muna ang Holy Spirit. Sa una, bago pa kang Kristohanon, kabalo siguro ka ani na experience siguro nimo, pero wala pa nimo na ilhan that this is the work of the Holy Spirit. Now you know. No, now I know. Karon kabaw nagjud ko. So that we can acknowledge the Holy Spirit. Salamat Lord. Salamat Holy Spirit nga imo kong gitabangan.
No? Pwede na nimo mahimo. The more nga makaila ka sa Holy Spirit, the more ka nga maka-acknowledge niya, ug the more mahimo kang very close with the Holy Spirit. No? Kay siya ang imong companion. Siya ang imong kauban. Amen? Amen? Salamat sa Ginoo. Surely we cannot do any significant change sa atong mga kinabuhi without this power. No, because we are powerless on our own against temptation, against sin, much more against the devil. Philippians chapter 2 verse 13. Pilipos 2:13. Nag-ingon, "For God is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases Him." Kini nga bersikulo nagpasabot nga ang Holy Spirit mo'y nag-impluwensya sa imuhang, no? The Holy Spirit influences our will and our desire to do the things that pleases God. No? Mo'y nag-impluwensya nimo nga mubasa ka sa Bible. Ang Holy Spirit mo nag-impluwensya nimo nga musimba ka karon. Ang Holy Spirit mo nag-impluwensya nimo sa imuhang pagbulutan nga moadto sa cell group, sa pagbuhat sa imuhang devotional. Di ba na maayong butang? Maayong butang ba na? Amen. Salamat sa Holy Spirit. Right, number 2. No? Number 1, the Holy Spirit enables us to live as Christians. Number 2, the Holy Spirit illuminates and guides us to all truth. The Holy Spirit illuminates and guides us to all truth. Nagalamdag, no? Og nagiya ka nato ngadto sa tibuok ka matuoran. So John chapter 14 verse 17, no? 17a gamay lang diha. Naingon da the spirit of truth. Ang spirito sa kamatuoran. No, naghisgot din ha nga ang spirito, siya ang spirito sa kamatuoran. The Holy Spirit makes us understand what the Bible says. Amen ba? Nalakbitan naman nila Sunday, but more on ang Holy Spirit, siya ang nagpasabot nato unsay nakasulat sa Bible. No? Sa dihang wala pa bitaw ka na born again, di ba ang Bible is a strange book para sa imo ha? No, kanang dili ka ka-relate ang Biblia. Mas tindot pa ibasa og magazine. Mas tindot pa ibasa og comics. Mas tindot pa ibasa og pocketbook. No, kaysa Bible. Okay, ang Bible nagdili ta murag ininchik ang sulat. Maski og English or Bisaya na nga Bible tungod kay wala pa man ang balaang espiritu nagapamuhat sa atong sulod. Kay wala pa man ta na panag-iya sa Dios. Sabtan ba ko? Amen? No? But sa dihang nahimo na tang Kristohanon, ikaw ug ako nahimo na tang born again dinha sa espiritu sa Dios. Suddenly the Bible is very relatable to us. Huh? Kasabot na ta. Mo di ay. No? Mayon kang, mo di ni giingon, mo di ni pasabot. Suddenly the Bible speaks to us. Hindi mo basa bitaw kag Biblia, nakasulay na ka na bitong, indiretso bitaw og storya ang Ginoo sa imo ha? Kinsay nakasuway na ana? No, kana nagbasa bitaw siya nga kanamurag, istorya diretso sa imo ang kasing-kasing ang pulong sa Ginoo. No? Sa wala pa nakasulay, basa pod og Bible. Ha? Para mo storya pod ang Ginoo nimo. Okay ba? No? Alright. No? So, ang Holy Spirit, siya ang magpasabot sa Biblia, nganhi ka nato. Oh? He is called the revealer of truth. Oh, the Holy Spirit is called the revealer of truth. Tigpadayag sa kamatuuran. Oh? He reveals what's inside your Bible. Oh? Siya ang nagpadayag. Oh, muni but pasabot, muni. Oh? He reveals what's inside the Bible. So John 14 chapter 6, kabaw kaan na ingon si Jesus. No, Jesus said, I am the way, the truth. Oh, Jesus is the truth. That is why the Holy Spirit reveals Jesus because Jesus is the truth. Amen ba? Maliko nako. Oh? Ang pulong
Sa John chapter 1 verse 1. Gisgutan na nato last month sa tong theme about in Jesus name. That Jesus is the word. Oh. Og ang naa sa Bible, the Bible talks about Jesus. Amen. And unsay naa sa Bible is kamatuoran because si Ginoong Jesus ang kamatuoran tungod kay ingon ang Juan 14:6, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ingon. That is why the Holy Spirit reveals Jesus that's in the Bible. Amen ba? Ako ninyo, no, you must get it, my son. The watag you need sa imong kinasuluran. And I pray that the Holy Spirit magministeryo sa ato ang panabtan karon. No nga madawat ni nato, masabtan ni sa ato ang panghuna-huna so that ato ang espiritu mahimong ma-level up dinha sa Ginoo. Amen ba? The Holy Spirit is also called the teacher and reminder. Siya gitawag usab siya nga magtutudlo. O kinsa bay teacher diri by profession. Mga teacher nato. Pag ulanta walay mga teacher. Pag ulanta salamat sa Ginoo. Pag ulanta celebrate atong naging unsa to? Teachers Day, no? Teachers Month, no? Pasidunggan ang tanang mga teacher nga naghago sa pagdili lang sa ilahang trabaho kundi sa pagtudlo sa mga kabataan. Gagmay man hangtod sa dagko na. But you know what? The Holy Spirit is called the teacher. Og siya naga-remind sa John 14 chapter 14 verse 26. John 14:26. Nagingon, but when the Father sends the advocate as my representative, that is the Holy Spirit, He will teach you everything and will remind you of everything I have told you. Ang Holy Spirit mo'y magtudlo nato. No? Siya magtudlo nimo. That is why igsuon sa diha bitang kung di bitaw ka kabaon sa ibuhaton, nabita ka sa sitwasyon nga wa ka kabaloon sa ibuhaton, no? Ina ang Holy Spirit tabangi good ko. Tudloi good ko ani. No? Kinsay mo angkon diri nga kanang kulang siya sa kahibalo. No? Ni kanang daghan kay tagbutang nga wa nahibaw-i. No, labi na sa mga hamtong-hamtong na in our kanang technology karon nga paspas kaayo, no, even mga 2 or 3 years old kabalo na mo operate sa cellphone nya mga senior unsaon gani ni unsaon, no, ingana daghan kay mga butang nga ang Holy Spirit makatudlo kanato, no, especially sa mga matters sa ato ang kinabuhi. Ang Holy Spirit magtudlo kanato ug magpahinumdom kanato sa tanang butang nga gitudlo diha sa Biblia. Amen. Muna importante kaayo nga mobasa sa Bible. Kay unsa may ipahinumdom sa Ginoo kung wala kay nabasa. Unsa may ipahinumdom niya kung wa ka kadungog. Importante kaayo. Wala man kita sa ato mga cell group, no, or kaninga church, we encourages na even sa training nato naghatag tag memory verses, no, na kanang mga verses sa Bible nga atong i-memorya, no, atong i-memorize. Nindot kaayo na siya nga practice, nindot kay na siya nga pagabuhaton, no, but do na gyud mga panahon nga makalimuta, di ba? Dili panahon nga makalimutan unsa ganito, but the Holy Spirit will remind you. Especially sa panahon nga gikinahanglan kaayo nimo ang pulong sa Ginoo. The Holy Spirit will remind you. No? Thank you, Holy Spirit, for reminding us. Amen. The Holy Spirit, He is also our guide. Inagiya. Ang Holy Spirit, siya po ang atong giya. Naggiya ka na to. No, He guides us into all truth. No, He is also our guide who guides us into all truth. He guides us to Jesus because Jesus is the truth.
Mga igsoon, you cannot ask the Holy Spirit to guide you in things that is not leading to Jesus. I'm sorry to tell you. Doon naman ko yung mga kanang Kristohano na sila, pero sayop ang ilahang pagpagiya sa Holy Spirit. Magpagiya sila sa mga butang nga gusto lang nila. Dili kabubuton sa Dios. Dili naggiya nila padulong kang Ginoong Jesus. But ang mahimot na makorektahan karong tagang igsoon, because nag-ingon ang puno sa Ginoo that the Holy Spirit guides us to all truth. O kinsa maning truth, kinsa maning kamatuoran, si Ginoong Jesus. Amen? So, di ta makapangayugiya sa Ginoo kung kana padong sa kadautan, padong sa ato rang kaugalingon nga kahimayaan, sa ato arang kaugalingon nga pagbuot. Amen ba? The Holy Spirit, kani kuhaan ni Megson, importante kayo, the Holy Spirit always glorifies the Son. He always glorifies Jesus. The Son, Jesus, always glorifies the Father. Mo ni ang harmony sa Holy Trinity. The Holy Spirit always points to Jesus. Kanunay ang Holy Spirit, kanunay gini siya nagtudlo ngadto kan Jesus. Naglead ngadto sa kamatuoran, nagtuboy kan Jesus. Mo gini iyang ginahimo. Si Jesus pod, ang anak, he always points to the Father. Grabe ka ang harmony nga ang ilahang pagpamuhat. They do not kanang ilahang pagpamuhat. Ang pagpamuhat is that wala nang contradict sa usag-usa. Tungod kay usara man sila. Maglibog ta gamit ani ato ang pronoun ba nga sila og usa, maglibog ta ani sa kanang sa words sa tawo sa pag-describe kinsa ang Dios. Amen ba? Lisod ka iwali igsoon, kabalo ka. Lisod ka iwali sa pag-describe sa Ginoo mo ng salamat sa pagsabot. Amen? Kani gamay ra kaayo, but I know the Holy Spirit is working within you right now in making us understand kung kinsa siya ug unsa iyang pagpamuhat sa atong kinabuhi. Amen? Number 3. Right, next. The Holy Spirit convicts us of our sins. The Holy Spirit convicts us of our sin. Contradict sa giingon nako ganina sa point number 1 about condemnation, kinumdo mo, nga ang yawa magkundinar, magsigi og tudlo nimo nakasala ka, magpadulong sa pagpa-down. But the Holy Spirit, dili siya magkundinar, dili siya mag-judge kanimo. Holy Spirit, He convicts us of sin. Unsa man ni? John 16 chapter 6. John 16:6 nag-ingon din ha. And when He comes, He will convict the world of its sin. It's speaking about the Holy Spirit and of God's righteousness and of the coming judgment. Born again nga mga tao, born again people who continue to live in the Spirit is very familiar ani nga feeling about conviction. Kristohanon ka, nagpadayon ka sa pagsunod diha sa Ginoo, familiar ka ining feeling of conviction. Unsa man. This is not always a fun feeling nga pagbati, but mo ni ang pamaagi sa Holy Spirit nga kanabitang tandugon kagamay, nudge, it's a nudge when we are about to commit sin or even does sin in order for us to repent. And to ask forgiveness. Muna siya ang pagkuhit gamay sa imong kasing-kasing sa imong sulod. Oops! Oops! Muna ang pag-oops sa imong sulod nga, uy, sayop man na. Pagbadlong. Nakasulay na ka, ani? Dili imong sa leader, dili imong mama, dili imong pastor. Sa imong sulod ra na oops! Sayop man na, dili man na mao. And kana bitaw nga pagbati will lead us to repentance. Magdala na to paghinulsol, pagpangayog pasaylo diha sa Ginoo, and be reconciled again diha sa Ginoo. Kabalo ka kinsa nagpamuhat ana?
It's the Holy Spirit. No? Ing ana siya ka gentle. Ing ana siya ka kanabitang dili harsh. Kailan mo tao nga harsh? Oh, ayo lingi ay mo hang bana. Bana ay lingi ay mo asawa, harsh kini akong asawa, sige ko giharas. No? The Holy Spirit is not like that. The Holy Spirit is so gentle. Even when naata din sa kanang kapakyasan or naata din sa sala, the Holy Spirit continues to move inside of us. He convicts us of our sins so that mahibalik na pud ta sa Ginoo. Ma-reconcile na pud ta sa Ginoo. Amen ba? No? Grabe, nindot kaayo ang pagpamuhat sa Holy Spirit. Palakpakan nato ang Holy Spirit. Hallelujah. Number 4, the Holy Spirit intercedes for us. The Holy Spirit intercedes for us. Unsa maning intercede? Nangalyo po. Tama ba, Pastora? Nangalyo po, nagampo, nagpataliwala sa ato. Romans chapter 8, verse 26 to 27. Roma 8:26 ngadto sa 27. Sa New King James Version nag-ingon, likewise, the Spirit also helps in our weaknesses. For we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit Himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. Now, He who searches the hearts knows what's the mind of the Spirit is, because He makes intercession for the saints according to the will of God. The Holy Spirit intercedes. Have you experienced sa imong devotional, sa imong prayer time, kabaluon sa on pag-ampo, unsay ampo? During our kanang kung naata sa cell group or naata sa morning prayer, I encourage everyone to join the morning prayer 5 a.m. and 6 a.m. Isa ra ka oras to pray. Natay nay mo guide nato sa pag-ampo, di ba? Unsay ampo, no, unsay sunod, unsay ampo ani mahitungod ani. But kabalo ka maigsoon, doon na gay panahon sa Kristohanon natong kinabuhi nga di ta kabalo unsay ampo. Doon ay mga panahon nga nabitaw ta din sa kanang kalisod, doon na sa pagsulay, doon na naasa kalibog, na ay mga panahon nga yung ana. Mutuaw ta sa Ginoo, muduol ta sa Ginoo, nga muhilak, muluha na lang ka. Ikakabalon sa ampo. You know what? The Holy Spirit intercedes inside of us. No? With groanings nga dili ma-utter, dili mabungat. The Holy Spirit, siya ang nagahimo, siya ang nagabuhat, ana. No? He intercedes. No? He makes intercessions for the saints, for you and me, sumala sa kabubuton sa Dios. Amen? Unang, sa tanan nga nakadawat sa kanang gasa sa pagsulti og lain-lain nga pinulungan, no? Speaking in tongues, kanang continue to practice it in your devotional. No? Speaking in tongues. Continue to do it in worship. Do it here in church. Do it in your cell group. No? It's the language of the Spirit. Buhata na siya. Number 5. Are you still there? Number 5. The Holy Spirit, He bears or produces good fruit in us. Ang balaang Espiritu, siya ang nagbunga. Siya ang produce og maayong bunga nganhi kanato. No, sa sunod nga mga Sunday maghisguta mahitungod sa bunga sa Espiritu. No, dili kay ko magdual aning dapita karon, but gusto lang ko nga makabaluta nga ang balaang Espiritu siya ang gahom nga nakahimo nato nga mamunga ta. Galatians 5:22 nga to sa 23. Galatians 5:22 to 23 nag-ingon, but the Holy Spirit produces this kind of fruit in our lives. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, fruitfulness, gentleness, and self-control. There is no law against these things. Balikon ako, nag-ingon da, but the Holy Spirit produces kani nga bunga sa atong kinabuhi, sa imong kinabuhi.
Siya ang nagpabunga nimo nga mahimo na kang mas mapasensyahon, no? Ang Dios ang nagapabunga nimo nga mas malipayo na ka, mahigugmao na ka, no? Wa may ning amen. Wa masinway namunga, wa pay namunga dinhi. Oh? Ang Holy Spirit ana ang nagbunga nganhi sa ato ang kinabuhi. Amen. Gusto ba kang mubunga diha sa Ginoo? Mo gini kabubuton sa Ginoo sa ato ang mamunga ta. No, dili ta mahimo nga kanang barren bitaw, nga wa na munga. Tungod kay ang kahoy nga wa na munga, pagaputlon, malaya og isugnod sa kalayo. Ingon ang pulong sa Ginoo. Muna ikaw Kristohanon, bunga-bunga din pag may time. No? Ang Holy Spirit ang nagapamunga ana sa ato ang kinabuhi. No, He produces good fruit in us. Amen? Number 6, the Holy Spirit gives gifts to edify the church. Ang balaang espiritu mo ay naghatag og mga gasa sa pagpalig-on sa iglesia. 1 Corinthians chapter 12 verse 7 hangtod sa 11. Medyo taas-taas ni nga verse. Naghisgot ni og mga gasa. 1 Corinto 12 versikulo 7 ngadto sa 11. Naghisgot ni siya og 9 kabuok nga mga gasa nga gihatag sa Ginoo sumala sa iyahang ginapili. So pili di ang Ginoo kinsa iyang paghatagan ani nga gasa, ani nga gift. Unsa man ang purpose para pagpalig-on sa iyahang church. No? So later on maghisgot ra gihapon tam og further nga topic nga paghisgutan mahitungod ani. Dili kay kumudugay ani. And last number 7. The Holy Spirit baptizes us with power to serve God. Maliko na ko. The Holy Spirit baptizes me with power to serve God. Acts chapter 1 verse 8. Mga buhat 1:8 nag-ingon, but you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses, telling people about me everywhere, in Jerusalem, throughout Judea, in Samaria, and to the ends of the earth. Unsa may nag-ingon diri? Unsa may pupasabot ani nga bersikulo? Ingon si Jesus, nagsaad man gud siya sa iyahang mga disciples. Nga, diri lang mo paabot lang mo dinhi. Kaya akong ipadala ang akong gisaad diha kaninyo. The Holy Spirit is nindot kaayod ang Ginoo, no? Because ang amahan in the Old Testament iyang gisaad iyang anak. Iyang ipadala diri sa kalibutan na Messiah. Now, si Jesus sa dihang naa siya diri sa kalibutan, before siya ning biya physically, naapod siya saad. Iyang gisaad ang balaang espiritu. Ug naa na karon ang balaang espiritu. Amen? Amen. Palakpakan nato. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh. Mooni karon sa Acts chapter 1 verse 8, yung giingon ni Jesus, makadawat ka mo gahom sa diha mag-abot ang balaang espiritu nga nha kaninyo. Para unsa man ning gahuma? Para mahimo kang kuan, kanang power. Para mahimo kang para sa imong kaugalingon lang. No. Kini nga gahom is para mahimong niingon diri, and you will be my witnesses. Ang mahimo kamo nga ako mga unsa man ang witnesses, mga saksi. Unsa man ang mga saksi? Kanang nakakita sa unsay gibuhat sa Ginoo, kanang naka-experience sa unsay gibuhat sa Ginoo, kanang nakadungog, kanang nakabati, kanang nakadawat. Amen ba? No? Nakadawat ba ka ni Ginoong Jesus? Then nahimo ka niyang witness. Nahimo ka, ug ang gahom nagaabot diha kanimo aron makasulti ka ngadto sa uban mahitungod ni Jesus. Amen? That is why kita mga igsoon, as weak as we are, nagkinahanglan gyud tagkahom sa Holy Spirit. Mahimo ta sa pagsulti, aron makahimo ta sa pagsulti sa uban mahitungod ni Ginoong Jesus.
Kabalo ka maulaw man ta, di ba? No? Naamantaan ng pagbati nga, dili ta ngayan, naamantaan ng pagbati nga, ay, kuan man ka ng lisod man, naamantaan na. Mo ng Holy Spirit, gihatag siya, naasya sa tong sulod, kasi ang gahom, mga makasulti ta nga to sa uban. Gamiton nato niya gahom igsoon. Amen? Naana ang Holy Spirit sa matag usa nato, nga mahimo tang saksi, makasulti ta, uy, maayo biya kay ang Ginoo. No? Just sharing your personal kanang testimony, mauna na. No? Pag-share lang, unsay gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, mauna na. Makahimo na ka sa unsay gisugo sa Ginoo diri sa iyang pulong. No, mauna na nga gahom nga nagapamuhat diha kanimo. Amen? Amen? No? Grabe. I think maigsoon ang Holy Spirit ang pinaka-busy nga persona sa tibuok kalibutan. No? Kato is general nga ato ang ginahisgutan kung unsay gibuhat sa Holy Spirit. Unsay buluhaton, unsay ihang role nga ni sa ato ang kinabuhi. No? But daghan pa kaayo, gagmay or dagko nga pagpamuhat sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit ang pinaka-busy. But you know what? He is not confused. Wa siya naglibog. Wa siya gikapoy sa iyang gibuhat. Yet, He is the gentlest and the most powerful at work. Dili masabtan. Basta mooni ang Holy Spirit. I still cannot comprehend how the Holy Spirit chooses to live inside of me. Unworthy as I am, but gipili niya ikaw og ako nga pagapuy-an. Amen ba? Manindog tang mga igsoon. Palakpakan nato ang Holy Spirit that is here with us this morning. Hallelujah. Yes! Come on. Kusog pa nga palakpak. Oh, yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. You're here. You're here, Holy Spirit. Hallelujah. Let's just take this time, igsoon. Without any disturbances di sa imong gitindugan karon. Buhi iyon sa imong gigunitan. Just let go. And ngayon ko ganina, the Holy Spirit is so gentle. Dili siya mamugos, dili siya haras, dili siya harsh magapamuhat. If you will just allow Him, grabe, iyang mahimo sa imong kinabuhi. Samtang nagtintog ka diha, samtang tanang mata nagpiyong, way maglingi-lingi, way magtanaw-tanaw. Tagsa-tagsa ta karon, the Holy Spirit is here. Kabalo ka ana. His presence is here. Naaba ka sa atubangan, naaba ka sa likod, naaba ka sa tunga-tunga. You cannot hide from the Holy Spirit. He knows your heart. He knows you. He knows what are your longings, imong desires. Kabalo siya unsay imong nagduha-duha ba kaniya? Kabalo siya unsay nasimuna-huna. But let's just let the Holy Spirit work in us this morning. Move us, fill us. Just have that desire, igsoon. Do you want to be baptized by the Holy Spirit? Gusto ba kang mabautismuhan sa balang Espiritu karong buntaga? The power that will enable you to live according to the will of God, according to the Word of God. The power that makes us His witnesses. The power ang baka nag-glorify sa ngalan ni Ginoong Jesus. Pwede mo pataas imong kamot if you want to. Meaning you are ready, you are open, andam ka. Ang Holy Spirit is ready to baptize you this morning. So, labi na if wala pa ka
nakahimo pagsulti sa pinulungan niya sa Espiritu, speaking in tongues, and nag-desire ka, ana, pwede kaayo na mahitabo this morning, igsoon. Pwede kaayo na, because the Holy Spirit is here. Just set your mind, your heart sa presence sa Ginoo and just worship the Lord. Come on. Kung kabalo ka mo, speak in tongues, you can do it right now. Come on, speak in the Spirit. Rabarasiya rabaya shudeya sakayare deya shideya se. Sukayariye deya shideya sekayanda ya sekayanda. Just surrender to the Holy Spirit. Hallelujah. Here is where I lay it down, every burden. Come on, just surrender. Lay it down. This is my surrender. Lay it down. Narabaya This siya is my surrender. Here is where I lay it down, every lie and every doubt. This is my surrender. And I will make room for you to do whatever you want to. Yes, Holy To Spirit. do whatever you want to. I will make room for you to do whatever you want to. To do whatever you want to. Here is where I lay it down. Just worship the Lord. Every burden, every crown. This is my surrender. Surrender to you, This is my Lord. surrender. Here is where I lay it down. Every lie and every doubt. This is my surrender. And I will make room for you to do whatever you want to do whatever you want to, and I will make room for you to do whatever you want to do whatever you want to, and I will make room for you. Oh, come on and make room for the Holy Spirit. To do whatever you want. Do whatever you want this morning, Do Holy whatever Spirit. you want Oh. to. And I will make room for you. To do whatever you want to. To do whatever you want to. We're ready, Lord. We surrender to you, Holy Spirit. We are open, Lord. We are ready for you to move inside of us, Holy Spirit. Just come and baptize us right now, Lord. Come, Holy Spirit. Just come. Come, Holy Spirit. You're free to move in this place, Lord. We surrender to you. We surrender to you, Lord. We surrender to you, Holy Spirit. Oh, just be open, Exon. Just be open. Just be open. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Shake up the ground of all my traditions. Break down the walls of all my religion. Your way is better. Your way is better. Shake up the ground of all my tradition. Break down the walls of all my religion. Your way is better. Your way is better. Shake up the grounds of all my tradition. Break down the walls of all my religion.
barasia yede yasike yeda rara barasudo yasike yede yasi. Come on, begin to speak, begin to speak, begin to speak, begin to speak. Ora barasia yede yasike yeda rara bayaside yasike yeda rara receive, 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 receive the baptism of the Holy Spirit. Receive in Jesus' name. Ora barasudo yasike yeda. Speak, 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 speak. Ora barasara rasora sike yes yes yes. Sarara basuda yes sik sik yara baya shuda yes sik yara bara. Ora barasida yes sik yara baya shada yes. Rara baya sik yara bara. Say yara sudo yusuko yes yes shede shede say yes shode say. Shara baya receive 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 and speak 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 speak. Oh ha ha oh ha ha. La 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 ya de ya de. La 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 say ya la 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 ya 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 de ya say ya ya de. Oh we lay everything to you to do whatever you want, Lord. We surrender to you, Lord. We surrender everything to you, Lord. Come and move inside of us, Lord. Do whatever you want. Do whatever you want in us, Lord. Do whatever you want in us, Lord. Sing, you can sing in the Spirit. You can sing in the Spirit. Barasiya de kayandro, ikiyada baya saya yedi, akuye yede yasike yarara, Spirit of God, Spirit of God. Let's stop, Lord. Spirit of God, don't ever stop working in us, Lord. Don't ever stop moving inside of us, Lord. We need you, Holy Spirit. We need you, Lord. We need you, Holy Spirit. Lord, we want you, Lord God, to consume us, Lord. We want you, Lord God, Lord, to fill us, Lord God. Oh, yes, Lord. This is what we need, Lord. This is what we need. You are all we need, Lord. We don't need anything else. Oh, everything else can wait, Lord. We just want you. We just want you.
We just want you, Lord. We just want you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Ayaw pagdali igsoon. The Spirit has no time. Dili siya masulod sa box. Ang Holy Spirit dili masulod sa imuhang schedule. Just allow the Holy Spirit. Don't worry. Don't worry. Oh, we are enjoying you, Holy Spirit. We are enjoying you, Holy Spirit. Forgive us, Lord. Sa isulod ka na mo sa mong schedule. Isulod ka na mo. Boundary. That Lord, you can just move in this place to everyone who is willing. Oh. Do whatever you want to. Do whatever you want to. Yes, you are the power, Lord. It's inside of us right now, Lord. We can truly say that nothing is impossible. That we can do all things because you are the power that lives inside of us. Makahimo mi Ginoo. Mahimo ming mananaog. Makahimo mi, Lord, sa pagkinabuhi nga balaan. Makahimo mi sa pagkinabuhi nga naghimaya sa ngalan ni Ginoong Jesus tungod nimo, Holy Spirit. Come on, let's just give the Lord the mighty clap and praise and worship. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Salamat, Ginoo, sa imong gibuhat sa among taliwala this morning, Lord. We wish that we could have more time, Lord. At next time, Ginoo, sa among tagsa-tagsa ka puloy-anan, Lord, makahimo pa mi pag-enjoy dugang kanimo, Ginoo. Salamat, Ginoo. We give you praise in Jesus' name. Amen. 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 Amen.